Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So wa gyud trono dinhi sa kalibutan nga gibutang ang Ginoo. Unsa may iyang gibutang dinhi sa kalibutan? Ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ing na unsay imong ganahan, trono o sugo. Tingnan ko no. Mga asawa, unsa may inyong ganahan kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga mura kag nakatungtong og trono o ikaw mo sige hagsugo sa imong bana. Ana. And vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan unsa man naghimo mog trono diha sa inyong balay nga kamo gyud magsigig mando mura kag nakatungtong og trono or magsige mog alagad sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, kumusta man? Naghimo na mig trono dinhi sa kalibutan o nagsige mig alagad sa katawhan? Ang ato karong mga government leaders, labi na ang bag-ong na elected, kumusta man? Naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad? Musugod na gitaghimog trono dinhi sa kalibutan, anha gyud mahugno ang atong kinabuhi kay mag-away naman ta, mag-ilog na, magtigi na ang kusog. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang dunay mga trono nagkalalis-lalis, di na sila kamaong mo desisyon nya. Si Pablo nga iyan ang gikuha ang iyang trono, relax ra siya. Ug asa siya dadon, asa siya husayon nga trono, asugot ra sad siya. Unang gida siya, giplanuhan siyang dadto sa Roma. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nangutana ni Pedro katulo, pamilyar man kay ni nato. Sigihan siyang pangutana, gihigugma mo ba ako? Niya pag-ingona ni Pedro sa ikatulo nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ningon dayon si Jesus, atimana. Amo gini yang tubag kanunay, atimana ang akong mga karnero. Pasabot, ayaw paghimog trono, paghimo og sana commitment, isip sulugoon, hangtod Dios kamatayon. Ug mao ni ang gikinahanglan nato karong panahona. Kamong mga parishioners nako online o territorial, unsa man mo, magpasugo ba mo nako o dili? Nyag magpasugo gani mo, hala, padayon mo palit og slot. Bahala nagwa na tay slot karong gibaligya, padayon nagpalit. Og mas nindot inyong padayonon kadtong sitio kay sa tinud-anay napatay mga balay nga himuonon, wap atay budget kay na short na ta. Mao na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang sitio kay di ta maghimog trono, manghimo tag balay sa mga kabos. Ana no? Mga kuan pa ni kabuk balay nang apply nato, mga 300 ang atong nabuhat, mga 135. Ya, atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton, mga pila pa may atong nabuhat, mga 45. So napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wap nato mabalik og buhat. So kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya. Og mao ni ang atong kanunay nga paningkamutan. Og iampo sab nato ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo sad silang mga alagad, dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono dinhi sa kalibutan.